Taliwala sa gi-atubang nga impeachment case, nakakuha og taas nga satisfaction rating si Vice President Sara Duterte. Subay sa resulta sa survey sa social weather stations kun SWS, nakakuha og moderate nga plus 29% net satisfaction rating si VP Sara. Diin 54% ang maingong sila satisfied, samtang 25% sab ang dissatisfied o wala malipay sa ilahang o sa iyang performance isip Vice Presidente. Ang SWS survey gihimo niadtong March 21 hangtod March 31 alang sa tag-as nga mga opisyal sa gobyerno. Samtang nakakuha sab og plus 15% nga net satisfaction rating si Senador Vicente Soto III nga Senate President pa sa dihang gikasang survey. Diin 44% ang satisfied ug 28% ang dili satisfied sa iyang performance. Nakuha usab ni House Speaker Faustino D. III ang neutral plus 4%. Diin 32% ang nalipay og 28% sab ang wa nalipay. Samtang si Chief Justice Alexander Hesmundo nakakuha sab og neutral plus 9%. Diin 35% ang nalipay og 26% sab ang wala malipay sa performance sa opisyal.